Tugayas sa mga motor, uy. Uy, nanay motor. Unsa man ning tawhanan ni? Sakay na. Di ko nimo manyak ka. Tayaw aya ni pre. Iwangan yung tayo pasahiro rong adlaw pre. Uy pre. Sabi pre, minus magay pasahiro ron pre. Bukan, may tugom. Ay si tugtog dia mamasahiro ganita no, mga customer ta baka wa man di pasahiro rong adlaw bay. Tugay ko kay Perti, mingawa. Uy, sakay na, miga. Sakay na. Dili, pre. Awan na, ayaw mo. Disubo ka sa tulog. Ay mo kong gipukaw. Minus kay pamasada na to. Wa ka kabantay gapon ko sugar nasta nang hinaya. Ay ko pukawa ganino. Pre. Dalawgaw. Naraman dahil mo diri di ay. Ana mi diri sa nagturno gani mi diri nos kanto. Mingaw kayo eh. Duha ka adlaw ako nagsigpangita sa inyo ha ba? Ano man? Nah, tuwa mo sa dili pre na ako nakita ang babae pre bay. Babay. Gwapa kayo bay. Ambot nag-aasa to pero katuod ko sa balay ako namang giyad to ba. Dire ra na. O diri ara. Pag pamasahiro gina ko to ni aging adlaw, tan-aw pa na ako bay pitik ayo bay. Six. Walog dyan. Ay naon sa pawalo piti-piti og puti. Duda di ako ng walog nimo kay usay di bigyan. Bisan pag adto na to karon sa ilaha. Kanay i-check na to na, i-verify na to Oh, ba. May pa tara. wala makamoy turno ron. Ina yung masada ron eh. Siya tara. Sa man layo na. Motor ta. Ana dito sa unahan pero pwede ram na to itago sa gingan. Pwede ta masakpan ba? Ready kaya na tabang. Sige, sige. Ay, sakay na lang kasi iya pre, di ay lang gamit ang motor cab nimo. Ayun ang motor Dako cab, kayo na kita di ko, mo na matagog sa gingan. Pra. Pre, diri lang pre, diri. Palunga. Hindi lang tubunas para di masaktan. Nara dito lang pala yun. Ikaw dito. Para mo aja bata. Diri lang balay pre. Dire ka chika imong gingon. O mo to. Wala Si pe. Hana, pre, Kato ba? man ang kanang trabahante dia sa munisipyo pre. Oo, katugod. May trabaho din sa munisipyo. Trabaho sa munisipyo mo ni pinakawalupan na trabahante dia sa munisipyo mo din imong gingon na chika di. Ano sa may trabaho na nga dito? Kuan ka na tig-Xerox. Ay, waksoy. Tig-Xerox Paspas ka na Banto. Xerox. Uy. Banto graputi kayo kay. Langan. Aircon man po di ay. Walop ito kay na. Pribayo. O tara, tara siya, tara o. Maramapas kalami na lang yun. Uy, hapit naman di ay alas 8, uy. Nah, daghan para ba kay tog isugo si mga Xerox? Iyo di kuyaw Dili ko mga taste priboy. Saman pre, sabutan to pre, sa buhat tabangi ko nyo be. Ay pa may paingon na sa puta ato na. O di ba no? Yan ako no, piti kayo no. Walop ko yun Oh, boy. yung sa may buhaton na kuha na karon pre. Buhaton ay tama di ba daga pamasahiro pa ka. O nagapamasahiro ko, karadlo mo ko nagapamasahiro ba, laylay lang tagturno. Noon ay mong buhaton na diskarte. Di ba nagatrabaho na si Hana sa City Hall no? Oo. Munisipyo. Ay munisipyo dito di ay. Kada buntag imo na siyang sunduon. Tag unsa ding oras sa duty niya? Wa pa alas 8 dapat masundo na nimo na Gani na siya. ka dito, mamasahiro ka dito. Sa oras diya. Alas 7:40. Sugda na nimo ron. Bito pala kaway bitaw to si Hana bitaw. Ikaw tindahin na dito ah. Madlo kay ko pasahiro na ko nakaroon ko nagdadila ko tong niagi. Gagi basig. Sige lang, mahal ako sorry guro. Sige bisig. Ala ang kagmanyak ato ba explain na imong kaugalingon Sige, siya ha. sige, balik mo ta sa inyong turno. Pag musakay si Hana sa inyo, ingna lang guba inyong motor. Oh, Oo, nga na lang. dili. Oh, dili ka guba ang motor ako, bahala ang pasakay na. Oh, ikaw na bahala dra. Sige ha, kintar ko. Ayo ayo kani. Dirajun. Una mo. Ikaw na bahala. Pre. Asa mo pidikap diri apre ako motor ka ba wala. Kala nawala bitaw na. Ay, basin ko na stagiyan unsam ka eh. Kuwas tagiya. Ay,
Biar kilahan, mabiyan ni mo na. Inakal niya, inaana din na di day manangid, huwag yan ang kwaon. Kabalo na ka dyan, wabi kay bayad-bayad sa arkila, naunsa naman ka. Sige na, bahala na. Kita ba nga natin sa parimarke ron? Dito na, pastor, dito na. Pre, dira kulat. Dito sa dayon baliko, basakay dayon. Ano yung sakyan dari oy? Sa kalsada na lang guro kumuhulat, be. Ay pa. Nasaan ang mga pasaheroan karon, oy? Ay, Col! Namasahero ka, Col? Ah, wala mamoy, dili mi masayro, guba mo na yung motor. Ah, di ba ikaw yan ang masahero, mampud ka? Oo, pero gikuha naman sa tagiya. Wala mong guna ko nabayaran. Ana, jud na ya, basta dili ka kabayad og renta. Ka Mr. Lim, guba pod. Ah, sige ya. Way maintenance yung motor lagi. Oh, ang brake na nabali, manggad. Di nakakuan, dagan. Ah, sige, Col. Aw, kana na lang mamos, paring marke, namasayro man na. Ah, kani? O good siya ng motor, kondisyon kayo na. Oh, butang Kompleto gina. sa brake, sa likod o tutubangan. Good siya na, sakin na sa marke. Pilit kay brake na. Mao man ni katuman niya. Sige na lang, karon ra bitaw. Ma'am, sakay ma'am. Kanang ayo pag gara-gara yahad. Duduha mo kung sakay sa imo ya, Ikaw matutong niagi tong dito na masahero no. Patong naggawas-gawas ang dila. Ay, ako to ma'am, pero pasensya kayo ma'am kay manirisim man guna ko na ma'am pag makakita ko og babae nga sexy ma'am. Pasensya jud kayo ma'am. Pero dili man ko manyak with ma'am. Kuan na manirisim lang jud ako ma'am. Mao ba? Ah, sige ya sa kuan ra ya sa munisipyo ra kuya. Pila di hatag nimo dito ma'am? Jeez. Jis, munisipyo no. Oh. Layo man to. Dugangin lag 5 ma'am. Layo man gud to. Sige, dali ha kay. Ali ma'am, sakay ma'am. Ali ma'am. Magpababae ra ka kay man. Kay mo gunit imo. Sige. Grabe po kayo judgmental kay ka ma'am ba? Ma'am, layo pa man kayo og kuan ma'am mo. Sige ra ya, okay ra ya. Ang gunit man to gudere. Gunit man ko. Grabe, diskumpiyada makay ka ma'am dili mo magminanyak god. Sige na ya, tara na ya, dali kuya. Sige. Pre, uy. Upo ka na lagi ka. Grabe, ano ka to? Uy, pre, Hoy, pre. nanam lagi mo motor cab lagi. O na gani, pre. Akong gadto dito. Akong gadto sa amo. Di bayaran mo? Bayaran ako isa ka bulan. Wa man gud naningil ka na magugi pambayad gud. Dali na makapamasayro na kanina niya. Siyempre, pasayro oy. Sulod Pero- ano man na. Pero ako, pertin akong lamia karong adlaw oy. Nya na. Nakuan. Yaw, dali, rin ka to ba? Kamusta man? Okay kayo. Nakadungag og 5. Nakadungag og 5. Ngayon po siya pasaylo kay ingon siya nga sorry abi na kog manyak jud ka, manirisim gina ako manirisim Explain jud nimo to. Explain ako nga. Sukad pa biya ta ko na ulitaw nga. Kuan Pag makita og babae pero kita man mo no, pag magkuyog ta nagawas-gawas balik og dila. Wala. Maluod ra pod og kamo kung gawas-gawas ang dila. Gani. Tama sa kudo na. Pero tanawa pre. Ugma. Kundi unyang hapon sunduon na pud na ko balik. Sundo nimo to yung tinig out niya dito. Tinig out niya. Mga alas 4 medyo tingaling out. Oo, natural. Sunduon ako to. Grabe, grind ka, Grind kay Pag pero paminon ako ba, mauyab to na ko ba? Aso? Grabe, suroy. Nah, lagi promise pre, mauyab na ko na ingna pa ko ninyong bakakon. Bakakon Kakon ka. ka. Grabe pud mo lagi promise pre, mauyab na ko na. Tanawa, may lahan naman nato na ba, sunduon ako na niyang hapon. Double purpose na niya ko pre, makapamasahiro na ko, may income. Dapat juga live life. Duda mo ka itong tiradang parimarke ba na mauyab doon niya pinakapiti mo Xerox dito sa munisipyo. Magyod, ambot lang yung makapasar kung tawanan to. Gunit po, grabe. Gani, di ko mo tuwa to niya eh. Puti kamay. Gagakus-gakus ng aktris ka parimarke. Grabe sa kaadlor, mangidas ki diskartihan ba? Pilit na kayo sa likod ni Marky, uy. Yawa, ni tawanan niya eh. Yawa, bata, uy. Sure ko, di na tumahapit lang puna ba?
ugma na jud to diri. Sapa, grabe ang pilit kayong chicks oh. Gilumay man tingali ni. Asing. Kaya ngawa, Jong may paligig na birthday na lang ko, Jong. Pagantos gud ya Mr. Lim ana man ang pamasahero kinahanglan na magantos kita lagi ta pasahero ron. Oy. Dam sakay na dam. Tanawa, si Panawag, hindi man nakay. Pero kumusta na ka to si paring Markero no? Magduha na kaadlaw ba wala to yan ni diri ah. Siyempre ikaw daw, nakadagit og chika. Walo pa yung kayo sa munisipyo. Mausan. Sabtan man sa nako to siya. Uy. Dira oh. Ay, nasaan mo yun? Ako ba mga naungan ni? Biyahag na nga ni pre. Nasa ka pre? Luha, Nasa ka pre ba? nasaan tawanan ni? Nagilakilak ko, nagtulot-tulong luwa ba? Uya dyan ito kaanan. Nagkauyab minihana pre. Tears of joy. Oh, klaro kay luha. Oh, masay na na luwa. There's some gym na na. Matik na eh. Tears of joy. Lisod mo din ni makauyab tagpasahero na to dati pre. Ano man? Di naman hinuon mo plite. Una, di ba? Lang, uyab-uyab pa.